Gihakman si Jesus nga patyon. Marcos Kapitulo 15 versikulo 6-15. Nabatasan ni Pilato nga matagpista sa paglabay sa anghel hatagan niya og kagawasan ng osa ka piniriso nga hangyon sa mga tawo nga pabuhian. May osa ka piniriso didto nga ginganlag Barabas. Kining tawhana kauban ni adtong mga gipang priso tungod kay nagrebelde sila sa gobyerno sa Jerusalem og nakapatay. Daghan ang mga tawo nga miduol kang Pilato og mihangyo nga buhaten niya pag-usab nining tuiga ang nabatasan niya nga buhaten. Nangutana siya kanila, gusto ba ninyo nga buhian ko ang hari sa mga Hudyo? Nasayod si Pilato nga na sinalang ang mga kadagkoan sa mga pari, mao nga gisumbong nila si Jesus kanya. Apan gihalhugan sa kadagkoan sa mga pari ang mga tawo nga si Barabas lang ang ilang pabuhian ug dili si Jesus. Gipangutana pag-usab ni Pilato ang mga tawo, unsay akong buhaten sa tawo nga inyong giingon nga hari sa mga Hudyo? Misinggit sila, ilansang siya sa krus. Mingon si Pilato kanila, ngano, ansa ba ang salangay ang nabuhat? Apan gipakusgan pa gayud nilag singgit, ilansang siya sa krus. Tungod kay buot ni Pilato nga pawyunan ang mga tawo, gibuhian niya si Barabas. Apan si Jesus iyang gipalatos og gitugyan ngadto sa mga sundalo aron ilansang sa krus.